Idol yugog unta mapansin ko nimo. Dili mangyud ko sikat pero idol tika yugog. Maoy sa mayo. Ganahan ko sa imo mga content yugog. Kanang reaction sa imong face nimo ganahan ko kay magpakatawa ka sa mga kadaghanang tao. Usa na pud ko ana yugog. Og naapoy pagkanindot sa imong content yugog. Dili ka mamilig tawo nga imong pagatabangan. Mo nay ginaingon sa ako din hanimo yugog. Padayon lang. Ang uban nga wala man isuporta nimo sa imong pag-concert karon ako usa ko taga Buhol nga musuporta sa imo hayugog nga unta mapansin nimo akong vlog karon unta mapansin nimo kay idol kayo tika ganahan ko sa imong mga content yugog ganahan jud ko mo na idol kayo kanako ug padayon lang yugog sa imong mga pangandoy. Magmaoy na ba ang tanan?